1:8. Unya ang tanan na mauli apan si Jesus miadto sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseyo nagdalag usa ka babaye nga hisakpan nga nanapaw ug siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Jesus, magtutudlo kining babayhana na sakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya ug sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus ug misulat sa yuta kinamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarog sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus ug miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Unya misulat siya pag-usab sa yuta. Sa pagkanungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay sila pamahawa ug naguna ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babae nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituyhad ug miingon kaniya, hain naman sila? Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir, siya mitubag. Si Jesus miingon kaniya, kung mao kana bisan ako dili usab mo silot kanimo. Lakaw ug ayaw na pagpakasala. Unya si Jesus miingon na usab sa mga Pariseyo, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang mosunod kanako dili na gayud maglakaw diha sa kangitngit, kun dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Ang mga Pariseyo miingon kaniya, nagsaksi ka bahin sa imo rapod nga kaugalingon ug ang imong gisulti dili madawat. Si Jesus mitubag, bisan tuod nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod kay nasayod man ako diin ako gikan ug asa ako padulong. Apan kamo wala masayod diin ako gikan ug asa ako paingon. Kamo naghukom sa tawhanong paagi apan ako wala maghukom kang bisan kinsa. Apan kun maghukom ako, husto gayod ang akong hukom, kay dili man ako rang usa ang maghukom kun dili ako ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Nahisulat sa inyong balaod nga kun duha ka saksi magkauyon, tinuod ang ilang gisulti. Ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon ug ang akong amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab bahin kanako. Busa nangutana sila, hain man di ay ang imong amahan? Si Jesus mitubag, wala kamo makaila kanako ug sa akong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo. Didto sa lawak nga gibutangan sa masulanan sa halad, ug walay midakop kaniya kay wala pa man moabot ang iyang takna. Unya, miingon usab si Jesus kanila, mulakaw ako ug mangita kamo kanako apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Busa ang kadagkuan sa mga Hudeo nag-ingnanay, maghikog baka kini siya, na nag-ingon man nga dili kita makaadto sa iyang adtuan. Si Jesus mitubag, kamo taga dinhi sa yuta apan ako gikan sa langit. Kamo mga taga dinhi sa kalibutan apan ako dili taga dinhi. Gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala,
og mahitabo gayud kini kun dili kamo motuo nga ako mao. Sila nangutana kaniya, kinsa ka ba di ay? Si Jesus mitubag, ang gitug-an ko na kaninyo sukad pa sa sinugdan, daghan akong ikasulti ug ikahukom batok kaninyo. Apan matuod ang gisulti sa nagpadala kanako, ug ang ako lamang nakadungog gikan kaniya, maoy isulti ko sa kalibutan. Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa amahan. Busa miingon si Jesus kanila, kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao ug unya masayran ninyo nga wala ako magbuhat sa o kaugalingon kong pagbuot, kundili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa amahan. Og siya nga nagpadala kanako nag-uban kanako, wala ako niya pasagdi nga mag-inusara kay nagbuhat man ako kanunay sa makapaymuot kaniya. Daghan ang mituo kang Jesus human niya isulti kining mga putanga. Busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinun-an. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyong kagawasan. Sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham ug wala pa gayud kami maulipon ni bisan kinsa. Busaon sa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan? Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga tawo nga gawas nun. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Apan si Jesus mitubag, kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat ug sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas o saray among amahan, ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Diyos maupa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Diyos o karon ako ania dinhi. Wala akong muanhik sa kaugalingon kong pagbuot, kun dili gipadala niya ako. Nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti? Ang hinungdan niini mao nga dili kamo buot mo dawat sa akong mensahe. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan, wala gayud siya mudapig sa kamatuoran kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, natural lamang kaniya, kay bakakon man siya og amahan sa tanang bakak. Dili kamo mutuo kanako kay nagsulti man ako sa kamatuoran. Kinsa ba kaninyo ang makapamatuod na nakasala ako? Kay nagsulti man ako sa kamatuoran nganong dili man kamo mutuo kanako. Ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Ang mga Hudeyo mitubag kang Jesus,
Dili ba husto ang among pag-ingon nga ikaw usa ka Samarianhon og giyawaan? Si Jesus mitubag, wala ako yawae. Gipasidunggan ko hinuon ang akong amahan apan gipakaulawan ako ninyo. Wala ako magtinguha og dungog alang sa akong kaugalingon. Apan may nagtinguha niini alang kanako ug siya ang maghukom. Sultihan ko kamo, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang mga Hudeo mingon kaniya, karon natino na gayud namo nga giyawaan ka. Si Abraham ug ang mga propeta nangamatay apan nag-ingon ka, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ayaw ka mig-ina nga labaw ka pa kang Abraham? Namatay siya ingon man ang mga propeta. Sikin sa kaba sa imong paghunahuna? Si Jesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan nga inyong giingon, nga inyong Dios. Wala gayud kamo kaila kaniya apan ako nakaila kaniya. Kung moingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya og nagtuman sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini og nalipay siya. Ang mga tawo miingon kaniya, wala pa gani kay 50 ka tuig unya nakita mo na si Abraham? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani mataw si Abraham. Ako mauna. Og namunit silag mga bato aron ilang batoon si Jesus, apan mitago siya og mibiya sa templo.